Sa di pa nato sugdan ng video, atong basahon ang pipila ka mga komento sa mga single parent. Matud pa ni Vizar Aldiano Pilaja, isip single father, dili ilalim. Tanan problema, ikaw ang gapasan, ug walay katambayayong. Pero padayon lang gihapon ang kinabuhi, pinaagi sa paglig-on ug pag-ampo. Matud pod ni JM Maika, being a single mom is not easy. Samot nagwala pa tay stable job. Unya daghang needs ang bata, di ilalim. Pero laban gihapon para sa anak, uban sa pagsalig kay God. Ug matud pod ni Roga Manait, okay ra sa kuha ma single parent. Basta dako na ang bata, makamaon na mukaon, nga di nahungitan, mabag-abag na pod sa buluhaton sa panimalay. Naa na pod kay kastorya, nanay sige pangutanan nimo bisan unsa. Dili ka maboring, makalayas or makagawas na daw siya sa balay aron manginabuhi na pod. Matud pod ni, I don't know what's your name, shout out to you. For me, a single parent for more than 9 years and counting, okay lang jud kayo siya, happy kauban ang anak. Though na-adyo time nga bation og kaguol og kakapoy tungod sa mga problema, labi na sa financial, pero gatuo og gasalig lang jud ko always sa Ginoo, kay dili ta niya pasagdan. God will provide, sabayan og lihok. Pray more, worry less. Og kang Gina Ramos, para na ako, usa ka single mom, dili lalim, naatanan. Usahay malipay tungod sa mga anak, naapoy usahay nga kapoy, kaguol, tungod sa mga problema nga moabot. Tungod lagi kay nahimo kong mama papa sa akong tulo ka anak. Laban pa rin para sa kaugmaon nila. Salamat kayo sa inyong mga komento. Nabasa nato guys ang ilang komento og nahibala nato ang ilang sakripisyo og ang ilang kalipay or kaguol. Daghan sad sa mga laing komento nga wala to nabasa nga maayo daw unta nga naa sila mahigugmaong partner nga moabag nila. Pero ang ilang mga komento nagpakita pod nga naka-adapt na sila sa ilang kahimtang. Sa unsang paagi sila naka-adapt og nagmalampuson sa ilang lisod nga kahimtang. Hisgutan nato ang ilang praktikal ug sinserong mga komento. Maingon man ang ubang prinsipyo nga nakatabang nila. Kung single parent ka, I hope nga kaning video makatabang nimo. Dili lang para molampos ka pagtuman sa imong lisod nga responsibilidad, kundi para magmalipayon pud ka. Number 1, pangayog tabang. Kung nagkalisod na bitaw ka, financial man na o sa pagbantay sa imong mga anak, ayaw ka ulaw pangayog tabang. Base nang inahanglan kag musab ka jud sa pagbantay sa imong mga anak para makarelax ka gamay. O base nang inahanglan kag kastorya para mapagawa sa imong gibati. Kung dako-dako na imong anak, tudluoy imong mga anak sa pagtabang. Tudluoy sila sa buluhaton sa balay nga sibo sa ilang edad. Kay makatabang ni nimo og sa ila pud mismo. Makatudlo ni nila sa pagkahimong responsable og kugihan nga ilaw niyang mapuslan inig kahamtong na nila. Number 2, pakigstorya sa imong mga anak. Bisan pag unsa ka kakapoy, bisan pag unsa ka kabisi, hatagig atensyon imong mga anak. Himuang nga bukas ang inyong komunikasyon. Ayaw santaa ang gana sa imong anak nga makigstorya. Kaysa tinuod lang, karong gamay pang imong anak, siguradong tabian kayo siya. Medyo samukan ka, imong isalikway. Pag-abot ang teenager, maghilom-hilom na lang na sa balay, kay dili na ikaw ang iyang gusto ka storya. Ang iya ng mga higala, og dira ka makarealize nga sayop jud ka. Bisag daghan kayo kag trabaho, kinahanglan tagahaan nimong panahon ang imong mga anak. Dili pipila lang ka oras nga giingong quality time, kundi daghang panahon kutob sa mahimo. Ang imong mga anak nagkinahanglan sa imong panahon ug atensyon. Number 3, pag-set og priority. Ikaw, isip single parent, lisod jud kayo balansihon ang tanan. Motrabaho ka, imo pang taga-ag atensyon imong mga anak. Napay daghang buluhaton sa balay. Usay gani di nakaka-relax. Hunahuna kung unsa joy importante nimo ug sa imong mga anak, ug himuan na nga imong prioridad. Sunda jud kung unsay imong prioridad ug iskedule maayo ang imong panahon. Number 4, pag-set og boundaries. Hibalo nga ang mga anak kinahanglang mahibalo sa mga balaod ug mga pagdahom sa ginikanan. Ang relasyon sa pamilya mas maayo ug dili kayo tensyonado kung klaro ang mga balaod. Ayaw panungti sa gusto ng imong mga anak tungod sa imong pagbating guilty nga nahikawan sila usa ka ginikanan. Usahay man gud maluoy kang magtan-aw sa imong mga anak. Kung makita sa mga bata nga disiplinahon jud sila, kung makalapas sila sa balaod, sigurado nga di sila makaugmad og daotang pamatasan ug tinamdan. Kung sila magpabadlong, dapat jung barugan kung unsay giset nimong boundaries. Pero paminawa una sila ug dayon kalmadong sultihan nga naapektuhan ang inyong pamilya sa ilang gihimo. Number 5, itudlo sa ila ang maayong prinsipyo. Samot na nga naanay kabuot imong anak ang impluwensya sa ubang batan-on sa gawas ug ang nagkaubos nga moralidad sa kalibutan, dakog epekto sa mga pamilya. Para dili maimpluwensyahan ang mga anak na ginahanglag maayong mga prinsipyo. Kay kung dili, lagmit, dili sila modako nga responsable, nga may prinsipyo, ug maayong pamatasan.
Dili sayon magkinabuhi subay sa mga sukdanan sa Biblia. Pero ang mga resulta sa imong paningkamot, dili makawang.